apil sa larong pambansa. Tukar rin sinulo guys. Budagan na, budagan na. Ay, dagat. Oh, na pala yan eh. So sa tunong tanan ron ha, naata may mutan diri sa Jones Nia Boulevard, Cebu City. Dayon ron ang larong pambansa diri sa Abitiana. Gawas no? Dayon tagka kamay guys. Sanay kita. Video tagka kamay guys. So laro. Parido ka parido guys. Pengen siya sa Abitiana. Nulog yung guys natin. Apil ka na, apil ka.